Usa sa nakapalig-on sa pagtuo sa mga apostoles na di na gid sila mahadlok bisan pagpatyon kanig yung pagpakita ni Hesus sa paagi nga milagroso ba, nakasinati silang mga milagro sa pagpakita ni Hesus. Dili lang ang milagro mo ay nakalipay nila, kung dili ang presensya ni Hesus nga giagi niya sa milagroso nga paagi. Sama aning mga apostoles, wa gid sila'y nakuha sa ilang pagpanagat tibok gabi, unya duol na lang sila sa lapyahan na ay taong niingon, itaktak inyong pukot dapit sa tuo. Pagtaktak nila, 40 na nilang kuha nga isda. So isip mananagat, kay bawag yun sila nga lisod kay ta makakuha og isda, dagko pagyod nya daghan pagyod, aning orasa, aning dapita, aning klasihas tubig nga duol na lang sa lapyahan. So sayod gid sila ana, pero kay ning abot man ang dako kayong kuha, di na ni siya normal, abnormal na ni, og way Ginoo di ni mahitabo. Nya tungod aning maong kasinatian, nya doon na pagigasunod-sunod daghang mga kasinatian, na lig-on sila. Kamo, lig-on ba mo sa inyong pagtuo sa Ginoo? Musugot mo og dakpon, prisohon tungod aning inyong pagsimba? Musugot mo? Kung naaron dinhi musaad, mubutang og warning diha, tanang muso diri pusasan kay dadon sa prisuhan. Nya kung masipyat og tubag, putlas liog, musugot mo, musimba pa mo. Na butangan adiha ba? Tangan karatula. Nya ana ang tanang mga kaning mga gitawag natog mga personnel, andam nas pagdakop kinsay muso dire o kinsag mumisa. Mumisa pa ta dinhi o ipadlak na lang tani. Ambot lang ka, ug naa pa ba ka? Lisod man gani karon sa managtiayon ang pagsustenir sa ilang kaminyoon nga sila giga agri ana nga sa kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maayong panglawas, sa kahamugaway og kapitos, hangtod ang kamatayon mobulag kanato, saad man ginanila, daghan magani kay na nagbuwag ana. Ngano man kay wa kasinati og presensyas Ginoo ni anang maong relasyon, ni anang maong panimalay. Pero baka sinati lang ta, ma-experience nato, malig-on gyud, di ta mahadlok, lig-on kay ta. Pero kining pagsinati, gaagad pod ni siya og sana tinuod nga pagtuo. Si San Juan gibutang diri ang gimahal ni Hesus, mao dayoy unang nakaingon, hala, ang Ginoo man na. Lingi ako no na imong tupad. Unsa imong nakita? Kala silingan man din ako. Hala, kuan man ni. Wa man ni bayad-bayad sa utang. Hala, ang libakira man ni kayo. Ana, no? Hala, ang kusog man ni mga saba ni inigsod sa pare sa nya na sa day kural na sa nilon, kabit na sa niron. Anhara ta kutob diha, di ta kalahos kinsa man ni mo na inigsulti sa imong bana, moingon imong bana, I miss you. Nga lasilas biya nimo diha, luod biya nimo, hilom di ay uwi biya nimo ana kutob ra man ka diha, nakakita niya naman niya akong bana, mag-iun-ingo mga emisyo, hapit naman tingay ni mamatay. Gamiridam siguro ni. Di man ni mo ingong ay misyo, pero siya di ay, tinuod gid ito yung kasing-kasing niya, waman ni mo gi-recognize, alam di ay, ana lamang ka, imo ramang supo-supohon, dito na lang niya gipada ang message nga ay misyo sa lain. Uy, ni-respond man dayon. Niingon man sa dayon, misyo to. Wala, sila na yung magsigi og exchange. Dito mo siya nakasinati. Muna, unsa man di ay, kining pagtuo nga makakita ta Ginoo
nag-agad sa atong pag-recognize sa Ginoo. Nya unsa may una gyud og pinakanindot nga prinsipyo matud pas unang pagbasa og sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang bato nagisalikway sa mga magtutukod na himong uluhang bato sa kanto. Na, sabot mo na. Sabot mo wa. Ang pasabot ana na amang mga kaayuhan no, sa atong kinabuhi. Kanang kaayuhan nga murag way lami. Kana bang kaayuhan nga wa kay nimo kunuhay dili makapa-excite nimo ba? Mauna siya'y tinuod nga presensya sa Ginoo. Di ba ningon ang Ginoo? Unsay inyong buhaton sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nako. So ang Ginoo naas labing ubos, sinalikway ba? Sinalikway. Pananglitan, hay may ganahan nimo, muingon imong asawa nga I love you, o muingon imong asawa sa may laing isulti mo ko asawa gon libog na hinuon ko ani hay may imong ganahan, muingon ang imong asawa I love you, o muingon imong asawa okay ra gid nako magsugal ka. Asa man ana imong ganahan? Og ikaw bana nya sugarol kay kastanan, adik kay kasasugal, imong asawa mingon I love you, or moingon siya okay ra gyud magsugal ka. Ang bana nga sugarol ganahan gid siya nga ingnon okay ra gyud magsugal ka, punan pa na nako imong puhunan ana. Aw sus maglumpayat na pero kadtong I love you baliwa to niya. Pero nalimot siya nga tungod kay iyang asawa na higugma niya, munay hinungdan nganong makasugal siya. Dragos mga bata sad, mga bata ingnon sa mga ginikanan, katog nagsayodong. Ana, pag nga na ng cellphone, pag nga na ng computer, kay na hapit na alas 10, katog na karon makamata kag sayo ugma. Hay may ganahan anas mga bata, o kadto ba kang moingon ang inahan, okay ra gyud bisag magbuntagay kag kuan diha kana ganing cellphone or duwa ingna lang kog wa na kay load. Ay may ganahas mga batan-o na o mga bata kadto yun. Pero hay may presensya sa Ginoo ato nga makaayo gid niya kadto matuog og sayo nya mata sag sayo, di ba? Hay may ganahan ninyo yun palit og slot or maayo mo sa inyong cancer. Hay may ganahan ninyo anak. Ganahan kay tang maayos cancer. Pero di ta ganahan anang papaliton ta para mutabang sa simbahan. Pero hay may maayo ana, hay man gid tinuod nga presensya sa Ginoo diha. Ang kaning pagpalit og slot. Atanawa ha? Niadtong Abril 3 ug Abril 4 dito sa Capilinia. Ato ning hisgutan kay mao man ni ang para nako nindot kay nga experience nato dinhi. Ang mga tao way hunong adto. Murag puno yung kay tao, pertig yung lipaya nga mag-consecrate sa Capilinia, nag-concert, nag-overnight vigil, nag-rosaryo, pertig yung tao. Pero 45,000 ang budget ato gikas pagtukod hantod pag-consecrate out de 45 milyones ang budget ato, di ba? Kinsa may nakaingon na natukod to siya ang mga namalit og slots kanang way lami nga pagpalit unya naningkamot gyud tricycle driver, habal-habal driver, ang uban sad mga maid, ang uban tindira, ang uban kanini ang mga buta, masahista, ang uban sad mga milyonaryo, ang uban mga businessman, ang uban katikista, ana namalit ato ba?
Mautoy nakaingon, pero wabya na ilami. Way lami, palit ka ng slot. Mautoy nakaingon na purting ninduta sa nahitabo o hangtod karon purting daghana sa experience of joy, healing, conversion, strength sa pagtuo kada bisita dito niining kapilinya. Muna karon mga tao to sigig yung bisita. Matod pa ganing Monsignor Ruben, nagkita may pag-ordination ni Father Charles, yun siya, naglibog pabitaw koron Father siya, unsa may buhato na to, ng 40 namang tao mo adto dito, pabiyata ka-assign og pari. Naku, assign ni yung pari nyo. Kay ang mga tao ba, daghan yung kay dito, ang magbutangan na to nimo dito og mga lay persons, ngayon unsay ato, nay misa, nay kumpisal, pahilog ta mi, magpa-pre-over unta mi, daghan man yun pari. Nako, muna naglibog, pero di na mahitabo karon nga nahimo ng center of kaning kuana bisitahonon of faith nga makapadasig kay nato kun wap ata mamalit og slots. Karon dinis atong simbahan, kita mo dinis nahitabo kana dihang grounds. Asa nalipay mo ana nga ingon ana na naron, spaltado na. Nalipay mo wa. Nalipay mo, nga to anang atong agianan dito, wa na mag-agi di anang tungod sa atong pultahan. Lipay. Pero kana, palitanan pa biya nagslot. Dagang nalipay ana, kading atong, akan ni simbahan, human naman ni, pero kana diyang grounds, kana diha, nga to padong sa gawas, ni dako na sang dan, na espalto pa, nalipay mo ana. Pero palitanan pa biya nagslot. Na kanindot unta nga kana lipay tanap sa ako pati na kong lipaya kana diha kanang atong giagya katong baryo pista ta diha kanindot diha dapita anang atong gi abunuhan nindot na kaayo na gamit na gud ta diha hasta karon ang atong mga igsuon ang mga lumad naaron sila diha ganubina para sa kapistahan karong katapusang Huwebes kay ganaman wa naman magamit naman nya lipay kay tana pero palitanan biya ng slot na biya taroy negative na naman tay halin sa atong slot no as of yesterday ang atong halin sa dopes nato para sa project niabot nag 2,133 slots pagpakan nato ang namalit pero ang gasto nato diha ug atong i-convert into slots ning abot na pog mga 10,000 slots. So short patag gilamoy ra ning niya. Short patag mga 8,000 slots sa pagkakaron. Sa kani palang tanan natong gihimo kay ning hunong man ta ato kay atong gi unang kapilinya. Pero sige ta diri padayon kay haron sad manindot-nindot atong lugar. Pero ako nituog yung ko ani nga mupakita ang Ginoo sa iyang presensya kun ato ni siyang dawatod nga kanabang okasyon mura man tani og way kuha ba sus wa joy kuhangan tag 8,000 ka slots wa gitay kuha nya moingon ra din Ginoo ay ngutan naman ko nya ganiha pagdayon akong naog saom ni Lord wa magini kuha negative naman niya to pa dito gihatag nga bill ay lain na sad wa mga 1.3 million ingon saan man ni Lord wa na may kwarta yan naman sa ning bill siya nga ay itaktak lang na imong pukot oy karong alas 6 ako asa na ko unsay pukot siya ay kana bang slot ba ibaligya lang na karong alas 6 tanawa di ba sunod semana mabayaran na ako tuo ko na daghan ginirong mamalitan kay haron mabayaran taning atong short nga 8,000 Musobra pagay ni moabot pati gitingin ng 15,000 ang halin. Ato o mana dili. Tingnan natin. Sige ka no. Nindog ta. Mga igsoon, uban sa kasadya tungod sa pagkabanhaw ni Kristo, mudangop kita ngadto sa Dios sa tanan natong panginahanglan sayod kita nga siya gamhanan, manggihatagon og maluluyon. Busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco,
mga obispo ug mga kaparian nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan nga makabot na unta ang tiunay nga kalinaw nga gihatag kanato sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 hantod sa 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, dungga kining among mga pag-ampo, kay amo kining gituboy diha sa lig-on nga pagtuo ug paglaom, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.